pagkanindot gayud sa kinabuhi sa usa ka tawo nga sa kanunay nagbuhat siya og maayo, sa kanunay nagsulti siya og maayo, ug sa kanunay nagpasidungog siya sa Ginoo. Tungod kay hatagan siya sa Ginoo og himaya, dungog ug kalinaw. Kalinaw siyang kinabuhi ug kalinaw ngadto siyang pamilya. Ang Dios igsoon walay pinalabi. Kitang tanan hukman sa Ginoo. Kitang tanan adunay tagsa-tagsa ka consequence kung kita makabuhat og dili maayo, kung kita makasulti og maayo, ang tanan igsoon adunay consequence ngadto sa Ginoo. Roma 2 bersikulo 10 hangtod sa 11. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Sa 11 kay walay pinalabi ang Dios. Mo na igsoon, kung gusto ka nga makaangkon og dungog ngadto sa Ginoo, kung gusto ka nga makaangkon og kalinaw sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya, sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ug gusto ka nga magkinabuhi nga halayo sa kagubot, pagbuhat og maayo ug pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Tungod kay kitang tanan hukman sa Dios ug walay pinalabi ang Dios sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.